Giila na sa kapolisan ang suspitsado sa linog nga pagpatay sa kababaeng estudyante nga nag-part-time og trabaho sa fast food chain. Ang patayng lawas sa biktima na palgan kagahapon sa buntag sud sa boarding house. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, nahimong brutal kining pagpatay sa college student nga gidunggab makapinaghigayon sud mismo sa iyang lawak. Naukay ang sitio Potat, barangay Tinago sa nahitabo sa usa ka babae kagahapon sa buntag. Sud sa iyang giabangan nga kwarto sa maong lugar, nakita na iyang patayng lawas nga nag-ubo na. Napuno kini sa mga samad dinunggaban sa likod ug atubangang parte sa lawas. Ang namatay, giila nga si Cherry May Mansha, 23 anyos, first-year college student ug nagtrabaho sa usa ka fast food. Sa investigasyon sa kapolisan, giingong may nadunggan nga kasika sa kwarto ang makauban sa balay sa biktima. May kitchen knife nga napalgan sa kanal sa unahan sa crime scene. Robbery ang gitutukan nga anggulo sa krimen, labi na kay giingong missing ang cellphone sa biktima. Ilang nadunggan is nag-commotion, kanabang murag nag-away ba? And then they thought that the commotion were just kanabang nagpuyab lang ba? Because they know nga naiuyab. Matod ni Pumarejos, doon na sila'y upat ka mga saksi nga mitumbok ug miila sa suspitsado. Nagpadayon karon ang manhunt nga gilusad sa kapulisan pagpangita nining suspitsado sa maong linuog nga krimen. Panghinaot nila sa mga tawo nga dunay kasayuran mupatimaw ug mupahibaw ngadto sa ilang buhatan. Gipakita sa hepe ang hulagway sa suspek nga si Emilito Pamilar aron makatabang ang publiko kun makamayong kaniya. The suspect, bago rin siya released from jail for the kaso na robbery. Napa sir, within our island, hopefully mas mayong tao wala pa jud kalabang. Alas 12 kaganihang udto baba gidala na o gibiyahe na paingon sa ilang panimay sa barangay Tampaan sa lungsod sa Aloginsan ang patayng lawas sa biktima. Dala niini ang panghinaot sa iyang pamilya o mga kabanay nga mahatagan og hustisya ang iyang nadangatan. Bob. Unsa man tong suspect Nick, may relasyon sila or kuan lang to, stranger nga kalit lang miso dito og posibleng tulis ang hinungdan? Wala ni sila relasyon, Bob, sa biktima katong suspitsado. Matod pa, nagpuyo ni siya sa unahan rasab nga bahin ni adtong maong lugar sa barangay Tinago, Bob. Duda sa kapulisan nga gikawatan gyud katong maong biktima, miagi matod pa ang suspitsado sa kang-a sa ikaduhang andana sa maong panimay. Dapit gyud mismo sa kwarto sa biktima. Nahinabi sa nato kaganiha, Bob, ang pipila sa mga kaubanan sa panimay sa maong biktima apan walang sila magpa-interview on cam. Wa gyud sila magdahom nga dunay nahitabong ang krimen kay matod pa dunay kasara mitingog katong biktima ug wa sab kini nga nagpakitabang sa iyang makaubanan sa panimay. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.